Para sa atong pinalanggang bisita, our education program supervisor in English and MTB MLE, at the same time, ang atong division kindergarten coordinator Mrs. Stella Leonela Maris V. Bailan, Stella Yunela Maris V. Bailan, Mrs. Evangelina B. Laroa, Mrs. Evangelina B. Lawa, ang atong public school district supervisor, ang atong public school district supervisor sa Maasin 1, sa Maasin 1, ang atong principal, ang atong principal, Ma'am Sol Manlimos, sa Manlimos, mga barangay opisyales, mga barangay officials, PTA officers, PA officers, minahal nga mga magtutudlo, minahal mga mga magtutudlo, magtutudlo, mga ginikanan, mga ginikanan, mga classmates, mga classmates, o bisita, o bisita, maayong adlaw, maayong adlaw, kanatong tanan. ang atong tanan. Tarong sa ngalan sa mga estudyante, Sanalan sa mga sa mga estudyante estudyante sa kindergarten sa MCS, sa kindergarten MCS, sa MCS, dako na mong kalipay, ako na mo kalipay naanian na kami karon sa stage. na kami Naania ana kami karon sa stage kami karon sa stage para sa moving up ceremony. para sa moving up ceremony. Gusto na kong ipahayag Gusto na ko ipahayag ang among pasalamat ang pagsalamat sa among magtutudlo sa mga magtutudlo nga adunay pailog maduro na pailog sa pagtudlo kanamo sa patudlo na kamaamo sa among ABC, sa mga AP ABCs ug 1 2 3s, want to sa among mga ginikanan sa among mga ginikanan alang sa gugma ug pag-amuma, alang sa gugma o pag-amuma sa among mga classmates, sa among mga classmates alang sa maayong mga panahon, alang sa among maayong maayong mga panahon mga panahon ug dili maayo ug dili maayo nga mga panahon na mga panahon nga kami nagkahiusa na kami nagahiusa ug labaw sa tanan sa labas sa tanan ngadto sa atong Dios nato sa atong Diyos nga makagagahom mga gagagahon alang sa gasa sa kinabuhi, alang sa gasa maglabuhi sa kinabuhi. sa kinabuhi Sa ngalan sa batch kindergarten completers sa batch kindergarten completer 2023-2024, 2023 and 2024. I welcome you all and God bless.